news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpwat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha ka barko nagbangga sa pantalan sa Isabela City, Basilan. Tingil sa presyo sa kuryente, misaka tungod sa pagsaka sa presyo sa coal kun uling. O babaeng nagpalit og bulak sa Makilala, Cotabato, gipusil, patay. Sa detalye sa atong mga balita, gisulod og kawatan ang usa ka compound sa poblasyon Kidapawan City ug misulod sa balay nga giarkilahan sa pamilyang Constantino. Ang kawatan nakatangag og kwarta diin ang pagsulod niini sa compound nakuhaan og video sa CCTV. Ani ang report ni Marvin Revilla. Bandang alas 11 kagahapon sa buntag, diyang gisulod og kawatan ang Tolentino compound sa Jupiter Street, Bulong Subdivision, Poblasyon, Kidapawan City. Wala masayri sa kawatan nga makuhaan og CCTV ang ihang pagpaniid, nga wala miagi sa abli nga gate. Misaka di ay sa pader ang kawatan, nga wala nay CCTV camera. Nadokumento ang ihang pagsulod sa balay nga giarkilahan sa pamilyang Constantino. Mihangad pa kini sa CCTV camera ug nakita ang ihang dagway nga naglakaw sa hallway. Natangag na sa suspect ang cash nga 4,000 pesos. Subay sa report, wala sa balay ang mag-asawang Constantino ni adtong tungura kay nagsundo og anak sa eskwelahan. Sa record sa kapulisan, karong simana lang, duha na kakasong pagpangawat ang natala sa Kidapawan City. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Nagbangga ang duha ka mga barko sa Isabela City sa Basilan kagahapon sa buntag, Setyembre 1, 2022 tungod sa dagkong balod. Luwas hinuong tanang pasahero ug tripulante sa duha ka mga barko apan nalangay ang ilang pagbiyahe. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Tungod sa kakusog sa gunob sa balod, duha ka barko aksidenteng nabangga kagahapon sa buntag samtang anaa sa pantalan sa Basilan. Tungod sa insidente, wala dayo nakanaog ang mga pasahero sa barko ug miresponde sa insidente ang mga miyembro sa Coast Guard Basilan. Ang incident milambigit sa barko nga gipinag-iyahan sa Allison Shipping Lines nga MV Sierra Joy 6 ug MV Magnolia Acuminata. Base sa investigasyon, samtang paingon ng mudak o mo parking ang MV Sierra Joy 6 mga alas 8:30 sa buntag kagahapon. Nagkasugat kini sa MV Magnolia Acuminata ug tungod sa kakusog sa bulog sa tubig, naanod ang ilang barko ug nabangga kini padulong sa gilid sa MV Magnolia. Luwas nga nakanaog sa barko ang 153 ka pasahero ug ang 27 ka tripulante sa MV Sierra Joy 6 ug luwas usab ug naa sa maayong physical condition ang 14 ka tripulante sa MV Magnolia Acuminata. Mga tag-iya sa mga gipanghingan lang mga barko nagkasinabot nga sulbaron ang gamayng problema. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. Nadiskubrihang patay ang usa ka hardinero sa usa ka kanal sa lungsod sa Alamada, Cotabato kagahapon, Setyembre 1, nga gituuhang nalambigit sa aksidente ang gisakyan nga motorsiklo ug wala dayon makit-e kay naa kini sa kanal. Sa Makilala, Cotabato, patay ang usa ka babae human gipusil sa riding in tandem kagahapon sa hapon. Base sa nakakita, nagpalit lang og bulak ang biktima o giatangan sa mga armado. Anyang report ni Marvin Revilla. Duha ka tawo ang namatay sa duha ka managlaing insidente nga nahitabo kagahapon dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Dito sa lungsod sa Alamada, nakit-an nga wa nay kinabuhi ang usa ka lalaki daplin sa kalsada sa Rangayen kagahapon September 1, 2022. Nailhan ang patayng lawas nga si Gerald de Kenya, 19 anyos, ulitawo, usa ka gardenero ug residente sa Purok Cruising Bato, Sitio Matanaw, Barangay Rangayen sa maong munisipyo. Sa investigasyon sa kapulisan, gituhang nalambigit sa disgrasya ang biktima sakay sa iyang motorsiklo nga kung asa nahulog pa kini sa kanal. Hinungdan nga wala dayon kini
kini makitan sa mga residente nga miagi sa dalan. Samtang dito sa lungsod sa Makilala, usa ka wala pa mailhing babae ang gipusil patay sa ituang riding in tandem dito sa Cruising Relocation Floor Tam, Barangay Batasan, Makilala, Cotabato, alauna 30 sa hapon kagahapon. Matod sa mga nakasaksi sa panghitabo, nipalit og bulak ang biktima sulod sa relocation site ug pagawas ni paingon sa National Highway. Giatangan kini sa mga suspect nga sakay sa duha ka motorsiklo. Ang mga residente nga duol sa nitabuan sa insidente nakadungog og 3 ka buto sa armas. Sa pagkakaron, nagpadayon pa ang pag-ila sa mga sakop sa Makilala PNP ug gipaubos sa mas lalom nga investigasyon sa scene of the crime cooperatives Consoko ang maong patayng lawas. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Magpatuman og usbaw sa bill sa kuryente ang mga distribution utility sa Mindanao tungod kay giusbawan ang presyo sa kuryente gikan sa mga planta. Anyang report ni Bobby Lagsa. Gipahibalo na sa Association of Mindanao Rural Electric Cooperative Kunamreco ang ilang mga konsumante sa tibok Mindanao nga mitaas na ang presyo sa kuryente ug makita kini sa mga bill na to sa kuryente. Ang pagtaas sa kuryente tungod sa taas nga presyo sa pag-angkat sa uling kun coal nga giangkat sa nakadayang power generators kay naapektuhan na kini sa wala pa mahuman nga kagubot dito sa Russia batok Ukraine. Matod ni Amreco President Jose Raul Saniel, lisod kayo nato mo determine na, let's say for Samsung Rec 1 o sa ubang mga electric co-ops, lahi-lahi on the average lisod po kayo kay lahi man gud ang energy mix po iba-iba, explain man na ganina, but pasaka na ay nagsakag 8%, 10%, 12% every kada buwan na, but lahi-lahi gyud siya. It is very difficult, but the trend is really rising. matod ni Saniel, dili parehas ang pagtaas sa presyo ug ang pagtaas niini nakadepende sa inyong power distributors ug sa nag-supply kaninyo og kuryente. Dugang ni Saniel. Sa karon ka naman kung overcontracting, tanaw nato kasi we have our own supply planning na ginahimo. Of course, tanawon man na nimo mag-plan, mag-forecast ka, it dili po tong sakto lang, and it sakto lang po sa imong requirement, let's say for the next 2 to 3 years or 5. So na medium target ka. But individual po ning kwan sa mga electric co-ops na nakita nila na sakto raman, but there are also probably electric co-ops na oversupply, pero I think most of the electric co-ops. Matod ni Saniel, ang tamang kooperatiba sa kuryente nagpatuman og increase. Gisaysay ni Attorney Jeanine Dipay Kulingan, General Manager sa Philippine Rural Electric Cooperative Association, Kumpilreka, ang pagtaas sa presyo sa kuryente dili mapugnan ug ang presyo sa increase nag-agad sa power cooperative sa pagkakaroon na sa 7 pesos per kilowatt hour hantod sa 20 pesos kada kilowatt hour. Gikinahanglan ang pagtaas sa presyo sa mga kooperatiba aron padayon sila makaserbisyo sa ilang mga konsumidor. Matod ni Ralph Pagyo, ang Vice President sa Cagayan de Oro Electric Power and Light Corporation, kung si Palco, ang presyo sa ulin sa tibok kalibutan padayon usab nga mitaas. Kung magpadayon pa ang away sa Russia batok Ukraine, laumi nga motaas pa ang presyo sa kuryente sa tanang kooperatiba. Bobby Lagsa, Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe. Napalitan sa pulis nga nagpakaaron inong buyer sa Shabu ang usa ka negosyante sa Isabela City sa Basilan sa gilusad nga drug buy-bust operation. Dili na makalimod ang negosyante sa mga ebidensya nga nakuha gikan sa iyang posesyon. Anyang report ni Grace Alcunaba. Naaresto ang usa ka negosyante sa gipahigayon nga buy-bust operation sa Purok Aldaheya, Barangay Timpola, dinhi sa Isabela City, probinsya sa Basilan. Wala pa hinganli sa mga personahe sa Isabela Drug Enforcement Team ang 51 anyos nga lalaki nga ilang dinakpan. Matod sa kapulisan, napalitan sa ilang asset og illegal nga droga ang negosyante sa gipahigayong buy-bust operation. Nakuha gikan sa posisyon sa suspect ang 3 ka pakete sa plastic nga adunay sulod nga gituuhan ang shabu ug usa ka 500 peso bill nga gigamit isip buy-bust mark money sa mga operatiba. Ana-ana karon sa kustodiya sa Isabela City Police Office ang suspect ug mag-atubang kini sa kasong pagsupak sa Republic Act 9165 Section 5 ug 11 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ang mga ebidensya nga nakuha gikan sa wala hinganling suspect gidala na sa Basilan Crime Laboratory ug kini ang gamiton dito sa korte. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. At tangi!
Greenbelt Project sa Nabunturan, Davao de Oro, sugda na. Og International Airport tukuron sa Zamboanga City. Mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Gikatakdang sugda na ang hiniusang proyekto sa lungsod sa Nabunturan, Davao de Oro nga mao ang Greenbelt Project nga nagtinguhang tanuman ug mga native nga mga punuan sa kahoy ang tanang daplin sa kalsada sa lungsod ug lauman ang preskong hangin nga mahanggap sa mga motorista ug mga residente. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagpahigayon na og hiniusang site inspection gikan sa rotonda paingon sa boundaries sa Barangay Magsaysay National Highway sa Nabunturan, Davao de Oro. Mismong ang mga personahe gikan sa opisina sa Municipal Planning and Development Office, Municipal Engineering Office, Mayor's Office Environment Resources Section, DNR, DPWH, Northern Davao Electric Cooperative Conordeco, Nabunturan Native Tree Enthusiasts, ug Municipal Community Training and Employment Coordinator aron sugdan na sa pilot area ang gisugyot nga Greenbelt Project sa lokal nga gobyerno sa Nabunturan nga naninguhang mas mapanindot ug mas komportable kapuy-an ang lungsod. Tumong sa Nabunturan Greenbelt Project nga malukop og tanom sa mga native nga mga kahoy ang daplin sa mga kalsada sa lungsod gikan sa National Highway apil na ang provincial ug municipal roads aron makahatag og landong sa mga motorista ug preskong hangin sa mga residente. Ang proposed planting site inspection ang unang lakang sa LGU sa pagkabot sa tinguha sa lungsod pinaagi sa pakigalayon sa mga lokal ug national offices. Naglaom ang LGU Nabunturan nga sa dili madugay matagamtaman sa lungsod sa hinay-hinay ang kahamugaway nga hatod sa proyekto. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.
Giturukan na og signboard sa lokal nga gobyerno nga no-build zone ang lugar sa Zamboanga City nga bag-ong site sa tukuron nga International Airport sa syudad. Kung mahingpit na ang International Airport, regular na ang flight sa mga dagkong eroplano nga magdala og kahigayunan aron mulambo pa ang ekonomiya sa lugar. Anyang report ni Grace Alcunaba. Giandam na karon sa lokal nga panggamhanan sa Zamboanga City ang mga karatula nga dili na patukuran og mga struktura ang pipila ka lugar duol sa Zamboanga City Airport. Kagahapon, girepresentar ni Congressman Manix Dalipi ug Mayor John Dalipi, kuyog ni Direktor Jojo Dalipi ang mga karatula kon billboard nga adunay tatak No Build Zone sa lugar sa Mercedes diin gikatakdang didto tukuron ang bag-ong Zamboanga International Airport. Lakip na ang ZEA marker nga nagpasabot sa tukod sa proyekto sa Zamboanga City. Ang katawhan naghinam-hinam na nga matukod ang bag-ong airport tungod kay matud pa nila daghan kaayo ang makabenepisyo inig pagasugdan na ang proyekto kay daghan ang makatrabaho. Ang mga negosyante mahatagan usab og oportunidad nga mamaligya sa mga trabahante. Matud pa ni Zamboanga City Mayor John Dalipi nga sugdan na ang pagtukod sa world-class nga airport ug kini ang dugay na nga gihulat sa katawhan sa Zamboanga. Grace Alcunaba, Newsline Philippines. Stay safe. Nakabaton na gyud og kaugalingong rescue vehicle ang siyam ka mga barangay sa Malungon, Sarangani Province human gi-turn over sa lokal nga gobyerno ang mga sakyanan. Anyang report ni Eugene Hinutan. Na-turnover na sa lokal nga gobyerno sa Malungon, Sarangani Province ang napalit nga siyam ka mga bagong rescue vehicles sa mga benepisyaryong barangay. Nga gilangkuban sa barangay Nagpan, Tamban, Atlae, Lutay, Upper Biangan, Ampon, San Juan, Talos ug Alquican. Ang siyam ka mga barangay ang ulahing nahatagan og rescue vehicle. Ang Malungon adunay 31 ka mga barangays. Agosto 26 dihang gihatod sa Municipal Hall ang mga brand new nga sakyanan. Mismong si Mayor Maria Teresa Constantino ang nanguna sa pag-turnover niini nga natigayon sa Municipal Gymnasium. Tumong sa lokal nga gobyerno sa Malungon nga mahatagan og kaugalingong rescue vehicle ang matag barangay aron dunay magamit sa tanang klase sa emergency ug ubang official functions sa barangay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipakita sa mga Pilipino ang pagpreserba sa kultura nga hangtod karon ginaampingan pinagi sa pagsaulog sa buwan ng wika sa tibuok buwan sa Agosto. Gipreserba hasta ang lingwahe sa mga Pinoy. Ani ang report. Padayong gipaningkamutan sa nasud nga ipreserba ang kulturang Pilipino. Mao kini ang rason nganong ang tibuok bulan sa Agosto gihimong buwan ng wika. Matag bulan sa Agosto gidasig ang tanan nga gamiton ang wikang Pilipino ug dili gamiton ang mga lengguwahe o pinulungan sa mga banyaga sama sa Ingles, Espanyol, Hapon ug uban pa. Gani giilisan sa Komisyon ng Wikang Pilipino ang ilang kaugalingong spelling sa Filipino ug gihimo kining Pilipino. Pinaagi sa usa ka Memorandum numero 74, Serye 2022 sa Departamento sa Edukasyon ug giklaro nga Pilipino ug dili Filipino na ang atong gamiton. Usa sa mga paagi nga ipakita ang nagkadayang hulagway o kultura sa matag tribo sa nasud mao ang pagsuot og tradisyonal nga sinina sa matag tribo atol sa buwan ng wika. Nindo tan-awon ang mga bata nga nakasuot sa tradisyonal nga sinina sama sa mga batang Muslim, mga bata nga nagsinina sa tribong Mandaya ug sagad sa mga batang babay nakakimona ug uban pang kasuotan nga nagpakita sa kultura ug tribo sa mga Pilipino. Ang buwan ng wika gisaulog kada bulan sa Agosto isip pagsaulog sa kasaysayan ug isip pag-ila sa tinuod nga kultura natong mga Pilipino ug ipakita nato ang atong pagmahal sa nasud. Niadtong tuig 1935 sa panahon ni Pangulong Manuel L. Quezon nahimugso ug napaila ang pinulungan nga Pilipino isip opisyal nga pinulungan sa Pilipinas.
Tungod niini, mipasar ang Kongreso og balaod nun nga ilhon ang Pilipino kay mao kini ang pinulungan nga gigamit sa atong mga katigulangan. Ug niadtong tuig 1935 nahimo na kining balaod ug hangtod karon atong gisaulog ang buwan ng wika. Sumala sa Komisyon ng Wikang Pilipino ang pagpili sa usa ka pinulungan o lengguwahe na kabase sa kalambuan, kasaysayan, istruktura, mekanismo nga mutatak kanato nga kita Pilipino ug Tagalog ang napili tungod kay kini ang sagad pinulungan o lengguwahe dito sa sentro sa panggobyerno sa Kauluhang Manila. Pinaagi sa balaod sa Commonwealth nga dunay numero 570 na proklama ang wikang pambansang Pilipino ug nagsugod kini niadtong tuig 1946 aron mamahimong opisyal nga lengguwahe sa nasod Pilipinas. Niadtong tuig 1973, giila isip wikang Pilipino pinaagi sa balaod nga napatik sa konstitusyon niadtong tuig 1987 ug mideklara nga Pilipino ug Ingles ang opisyal nga wikang pambansa. Nagkadaiyang pulong ang gigamit natong mga Pilipino sa mas Espanyol, Ingles ug Hapon ug uban pa. Tungod kay sa hataas nga panahon, gisakop ang Pilipinas sa mga banyaga tungod sa kadaghan sa atong naturalis recursos nga miresulta sa paggamit sa nagkadaiyang pinulungan. Ug dili lang kana, nalaytay sa atong kaugatan ang dugo sa mga banyaga tungod kay ang atong mga katigulangan, atong mga lolo ug mga lola na bihag usab sa mga banyaga ug kana kabahin na ug mitatak na sa atong kasaysayan. Edit Kaduayan, Newsline Philippines. Stay safe! Katon naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita ug impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!